Welcome our speaker. Without further ado, help me welcome Engineer Danny E. Sasil. Let us give him our undivided attention. May gabi, mga kaigsoonan. Dako gyud atong kalipay nga ang Dios naghatag na sab nato og lain nga kagabion. Niya na to sa ikaupat nga gabi sa atong pagtuon sa libro sa Pinadayag. O usap-sap gyud ako nga panalangin kay kagabi Vice Governor karon Governor na gyud ang atong bisita, mga kaigsoonan. So nalipay ta nga naminaw sa mga panalangin sab nga nabatnan sa Surigao del Sur. O nining kagabion ato na sad paminawan ang mga panalangin nga gikan sa Balangka Sulatan. Nya kagabi naghisgot ta kabahin sa kamatayon. Atong nasayran nga sa diha nga ang tawo mamatay, wala na gid siya'y kalambigitan sa tanan hitabo sa kalibutan. Ato na sad nasayran nga ang patay natulog ra gid na sila diha sa lubnganan, nagulat sa pagbalik ni Ginoong Hesus. So nining kagabion lahi nasad ang topic atong pagatunan. Ang title nini Revelations Answer for Society's Crumbling Moral Values. Sa dili patamo padayon, mangduko ta ato mga ulo magampo ta. Gamhanan nga Dios nga nasa mga langit, nagaduhol kami kanimo, nagahangyo na usab nga palihog uban nimi sa among pagtuon ning kagabion. Among tunan na usap mga libro sa Pinadayag ug naghangyo mi nga ikaw mga lamdag magahikap sa among kasing-kasing aron bisan sa kayano sa among pagtuon ini amo kining masabtan mabalon kini sa among pagpamauli kining tanan among isalig diha kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa unang panahon, mga kaigsoonan, ang panimalay gitawag ni a place of refuge and security. Kaning bata pata mga kaigsoonan, laagan mangyuta, musuri ta sa silingan, awayon ganita sa atong kadula, waylaeng buhaton sa bata, mudagan gyud na nato sa panimalay. Tungod kay atong gihuna-huna, nga once na ata sa panimalay mga kaigsoonan, safe na gyud kayta. Ang panimalay, usa kadapit nga diin malinaon, unya na din ha ang panagdula-dula, tali sa mga kabataan o sa ginikanan. Ug dinha mabati nato ang gugma sulod sa panimalay. Apan sa pagdagan sa panahon, mga kaigsoonan, nausab na ang dagan sa panimalay tungod kay ang kanhi panimalay nga linaw, daghan ng panimalay nga nahimong gubot, nahimo ng battlefield ang panimalay. Usa nga hinungdan, mga kaigsoonan, tungod kay ang dagan sa panahon, ang atong panginabuhian nagkabisi na ta, mga kaigsoonan. Usahay, wala tayo panahon nga mukaon kauban sa atong mga kabataan, maunang ang mga kananan nag-offer na suad o drive-thru, mga kaigsoonan. Kay magdali-dali tang, hadlok malate, unya ang atong mga kabataan, binlan lang kwarta, sila na'y bahala, larga ta, mga kaigsoonan, unya muli usahay ta sa atong panimalay gabiin na. Ang atong panimalay, mura na lang o atong tuluganan. Wa na tay panahon nga makiglipay-lipay kauban sa atong mga kabataan. Nagtuo ta, mga kaigsoonan, nga sa dihang tagaan nato o kwarta ang atong mga kabataan, nalipay sila ni ana. Apan ang labing tinuod ang atong mga kabataan, naglonggi na sila nga naa ang ilang mga ginikanan kauban permanente sa panimalay. Ug tungod niini, daghan sa mga panilay nga kabungkat. Daghan ang mga single parent nga mga nagkadaghan ang single parents sa atong katilingban, mga kaigsoonan. Unya ang ato sa mga kabataan tungod kay busy man ta, naa na lang sa gadgets. Usahay gani, mga kaigsoonan, mangagda ta sa atong anak, manuktok ta sa kwarto di ta madunggan kay naa gisuksok sa dalunggan. Unya ang atong buhaton ato ta sa messenger, mag-message na lang ta, gawas na mo din ha kay mamahaw. So mas may pa dito sa messenger kay makadungog pa din sila, mga kaigsoonan, pero imong tawgon di kadungog, no? So through television and the internet, excessive violence, sex, and a total lack of decency and morals have invaded our homes. Mauni ang problema, mga kaigsoonan, kay ato nang gipasulod ang dili maayo sulod gyud sa atong panimalay. Daghan ng school violence nga nangitabo. Tumutan-aw tag news sa Amerika, mga kaigsoonan, makuyawan ta.
kay nagkabata nga nagkabata ang kriminal unya di ba mopatay og usa kundili mamusil og daghan. Tungod sa sigig tan-aw sa mga salida makaigsunan, nagkausab ang dagan sa makabataan, nagkausab sad ang dagan sa panimalay. Kung mutan-aw tag TV makaigsunan, wala tayong makita nga salida nga naay panimalay, naay pamilya nga salida nga malipayon. Kung mo open ta sa Netflix makaigsunan, mauni nga mga salida atong makita. Wala yung kayo makita din ha, nga naay panimalay. O dinita sa mga Pilipino nga mga pelikula makaigsunan, na ay medyo dool-dool gamay, pero sa title palang makaigsunan, murag, di gihapon maayo nato kuhaan o influensya sa atong panimalay. Mga salida ngayon nga ni Maura Binoy Certified Blockbuster. Kung ingani ang dagan sa katinimban o sa atong panimalay makaigsunan, asa ka dala ang atong kalibutan makaigsunan. Without a moral compass, we are thrown into a state of confusion. Padulong ta sa dili maayo gyud makaigsunan kung wala gyoy makagiya niining atong tagsa-tagsa kapanimalay. Matug pa ni Dr. Frisbert Fraser, usa ni siya ka direktor sa National Institute of Mental Health sa Amerika. Naingon siya sa iyang libro, A Co-Violent Society Celebrates Mayhem While Simultaneously Condemning It. Naingon siya, dupli ang atong gidala nga mensahe sa pagdisiplina sa atong mga kabataan. Sige tagpangasaba kay nganong badlungon ang atong kabataan, apan ato sad silang gipakaon o mga salida nga dili maayo. Libog ang atong mga kabataan, mga eksunan, mo'y hinungdan nga something wrong is fundamentally wrong in our society. Moral standards which once were rock solid are now non-existent. Gihinay-hinay na to uguba ang pundasyon sa atong panimalay. Mao ang atong mga kabataan naglibog makaigsunan tunod kay naay competing values sulod sa atong panimalay. Sige tagtudlo og maayong pamatasan ang ato pod mga kabataan, sige pog tan-aw og dili maayo nga mga salida. Matod pa sa Time Magazine, America the Violent. Crime is spreading and the patience is running out. Nagakawala na ang unsa, pasinsya sa tao. Dili lang sa Amerika makaigsunan kundili lakip dinhi sa ato. Kung nakadumdum ta sa news sa una na usa ka kontraktor, grabe ka kwartahan niya makaigsunan. Dako nga kontraktor sa Amerika, sa Manila. Hinungdan nga nung ipusil niya ang usa ka batan-on, hinunlang lang sa traffic light. Tungod kay ang katuday ang iyang ipusil, anak mampuday o kwartahan sa Manila, katong kontraktor na priso gyud makaigsunan o wa kumusayop dosi katuig. Way hinungdan nga ipatay og tao tungod lang kay nagkaunsa, nagkagit-gitay sa traffic, suga lang nga nakaguba o nakastop, mura hinungdan ipusil niya makaigsunan. Nagkagamay ang pasinsya sa tao sa kalibutan. Matod pa sa research makaigsunan, inikabot og 18 years old sa bata, ang iyang matan-aw nga mga bayulinti nga salida mo abot ng 200,000 o ang 40,000 nini mga patay gyud makaigsunan. Mauni ang ginakonsumo sa atong mga kabataan dinha sa panimalay. When research reveals the reality of the biblical truth, by beholding, we become changed. Sige gyud natog balik-balikon og tan-aw ang dili maayo, wa ta kabantay makaigsunan, naginahinay puday tagkausap. Kung ato ganing konsumuhon ang dili ingana makaigsunan, wa lang ta kabantay nga ang batasan sa atong mga pagkabataan dili na insakto makaigsunan. Our society has turned its back on God's moral standard. Ug mao ni hinungdan makaigsunan tungod kay ato man gitalikdan ang standarte nga gitukod sa Dios nganhi kanato. Ang istandarte makaigsunan naa gisulat sa balaang kasulatan. Ang nakalisod mangkon nato mga makaigsunan kay kita'y magbuot og unsay sakto nga standard. Kay kung naay standard sa Biblia ug di ta ganahan, di ta gusto, so ang atong standard mo'y atong gusto. Maton pa sa Proverbs 28 verse 26, he who trusts in his own heart is a fool.
magsaligra ta sa atong kagalingon, makigsunan, wagay muragita og buang. Wagyoy kurso, makigsunan, nag-offer og maing pamatasan. Bisan pag unsa kataas nato og grado nga nabot, mag-PhD naman ta, makigsunan. Pero atong bantayan, nga kung ang atong pamatasan na gani, makigsunan, ang kinahanglan, balik yun ta sa balaang kasulatan. Matod pa sa Josue 8:7, kay gipugas nila ang hangin, og muani sila og alimpulos. Unsa gani ang atong siging ipugas sa atong panimalay, mga kaigsunan, mausay atong anihon. Sige gani tag paktanaw og salida nila nga di maayong makakpatay, mga kaigsunan, dakog porsinto nga ang atong makabataan mahimusad nga kriminal. So niining klase nga kalibutan nga ating ato gipuy-an, mga kaigsunan, how do you protect moral values in an immoral world? Ni ana man gyud ta, di ta kahawa, kay di man ta pwede mo balhin og laing planeta. Usa lang ang paagi ni ana makaigsunan, maura gyud ang pagbalik sa pagtuon sa balaang kasulatan. Tungod kay ang libro sa pinadayag, makaigsunan, nagahatag og tataw kaayo nga instruction sa matag usa kanato unsaon nga ang moralidad sa tao mapabalik og sugdan nato dinha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Nagingon ang Revelation 14 verses verse 14 verse 6, nagingon, og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan, og kini siya'y may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran og kabanayan og pinulungan og katawhan. Ang mensahe sa pinadayag, makigusunan, urgent alang sa tibuok kalibutan og kini kinahanglan ipakatag sa tibuok kalibutan. Unsa nga mensahe? Kahadloki ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Ang instruction din, makaigsunan, nga kahadlukan nato ang Diyos. Ang kahadlukan, makaigsunan, ang pagkahadlok sa Diyos, dili kay managanta, kundili atong ihatag ang dako nga respeto ngadto sa Diyos, o ang ato sad ihatag ang pagsunod sa gusto nga mahitabo nganhi kanato. Og simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit og sa yuta, sa dagat og sa tuburan sa tubig. Ang Diyos wa gyud magtugot og naay laing simbahon, makigsunan, kundili siya rapod nga maoy nagbuhat sa langit og sa tubig, sa tibuok tanan, makigsunan. The judgment calls us to accountability for our actions. Ang hukom, makigsunan, nagapasantop gyud nga responsabilita sa matag hukom nga atong paghimuon. Pero ang kalibutan, makigsunan, lahi. Kung ikaw nahimong nahimutang palahubog, mga kaigsunan, usahay mo ingon ta, natural nga palahubog ko kaya nga akong ginikanan palahubog man. Natural nga nahimo kong adik kay nagpuyo mangko dinha sa lugar nga din daghan ng adik. O kana, mga kaigsunan, dawato na sa kalibutan nga katurungan. Apan ingon rin, the society we live in is a society that largely says you are not responsible for your actions. Mauni ang gidawat nga sa katilingban karon, makigsunan, ayaw basula imong kaigulingon, natural nga ing anak ka kay naa ka niini nga kalibutan. Apan sa Biblia, makigsunan, dili na mao. Judgment implies responsibility and moral choices. Matag usa ka nato, makigsunan, mga tubang yuta ug unsay atong binuhatan. Dili nato mabasol ang atong ginikanan, dili nato mabasol kung asa ta kapuyo, bisag tuwa ta sa tundo nagpuyo, makaigsunan, dili na rason nga mauna ang atong klase sa pagkinabuhi. God's law is the basis of morality and the standard of judgment. Ang basihan gyud sa hukom sa Dios, makaigsunan, mao ang iyang kasuguan. Ingon ang James 2 verse 12, kinahanglan nga managsulti ong managbuhat kamo ingon nga mga tao nga pagahukman. So sa dili pata mubuhat o mo istorya, makigsunan, hinumduman nato nga naay hukom.
Sa di pata masuko, hunaw-naa nga basin baya og makasala ko ni ani. Sa di pata mubuhat bisan unsang butanga, kinahanglan nga atong hunahnaon osa, nga mo atubang taog hukom. Kinahanglan nga managsulti kamo, managbuhat kamo, ingon nga mga tao, nga pagahukman ubos sa kasuguan og sa kagawasan. Ang kagasuguan, makaigsunan, mauni mohatag nato o kagawasan. Nga dili ta masipyat kung unsay angay natong ilito. Unsay angay natong buhaton. Sa manining ikaunaw mga sugo, makaigsunan, nagingon diri, thou shall not kill, dili ka magpatay. Gihatag ni sa Dios nga sugo, makaigsunan, aron pagtipig sa unsa sa kinabuhi sa tao. Gitagaan og usa ka dakog bili sa Dios ang kinabuhi. Kung ang tanang tao makaigsunan, way mo patay bisan pag magbaktas taon sa orasa, makaigsunan, di kita matli. Pero kay naamay nagsupak sa sugo, makaigsunan, munang di gita mulakaw o gabi eh. So pagkaanindot gidunta kung ang balaod sa Dios, sundon kaning sugo ngay kapito, thou shall not commit adultery. Gihatag ni sa Dios, makaigsunan, tungod kay nasayod siya nga muabot ang panahon nga magkagubot ang panimalay. Ang purpose nini nga sugo mao ang pag-preserve gyud sa pagkabalaan sa kaminyoon o sa panimalay. Sunod, dili ka mangawat. Gihatag na sa Dios ang katuyuan nini aron pagtipig sa atong mga kabtangan nga di gyud mahilabtan. Ug dako kayo ang katuyuan nga muhatag yun og kahalinaw sa kalibutan ang kasuguan, makaigsunan. Ingon ang Revelation 11 verse 19, ug unya naabli ang templo sa Dios dito sa langit, og sa sulod sa iyang templo nakita ko ang arka sa iyang pakigsaad. Unsa man ning arka sa pakigsaad, makaigsunan? Ark of Covenant. Sa unang panahon, ang mga sila si Moises gito sugo pagpabuhat og santuario. Kaning Ark of the Covenant didto ni gibutang sa most holy place, og ang sulod ni ini mao ang napulo kasugo sa Dios. Kay ang yutanon nga santuario pattern man sa langit nun nga santuario, makaigsunan, so didto sa langit mao sa gihapon na ay Ark of the Covenant, og naa sa didto ang napulo kasugo, og kining napulo kasugo, God's law is the foundation of his throne. Maoni ang pasikaranan sa iyang panggobyerno dito sa langit. Judgment and law are part of the gospel. Dagay na gunahuna makaigsunan nga ang balaod, wala na makaigsunan. Pero kabahin ragihapo na sa minsahi sa Dios dinhi sa pinadayag. Why would God send His Son to suffer that cruel death if all He had to do is just some stroke of magic and was changed His law? Ang bayad sa sala, nag-ingon ang balaang kasulatan, kamatayon. So kay ang tao na kasala man, kinahanglan bayaran o kamatayon. Imbis nga ang tao, kay maumay na kasala, maoy sunugon dito sa imperno, apan dili man makatugot ang Dios, ni anhigid siya diri, og iyang giula ang iyang dugo, gibayaran niya mga kaigsunan. Hinungdan nga kita, makabaton na o kinabuhing walay katapusan, pinaagi ni Ginoong Hesus. Karon kung wala na ibalaod kay mo may basihan dito sa langit, nganong ni anhi pa man si Ginoong Hesus aron lukaton ta mga kaigsunan. Kay naa man ni anhi man si Ginoong Hesus, gilukat man ta, sa ato pa naa ang balaod nga kung kinsay makasala, maora gihapon magbayad sa kamatayon. Ingon ang 1 John 3 verse 4, whoever commits sin also commits lawlessness, and sin is lawlessness. Ug ang sala, makaigsunan, mauna gyud ang paglapas sa sugo. God's law is His eternal moral standard which defines sin and establishes our accountability to God. Dinha basihan niya mo atubang ta sa hukom, diha ta manubag kung unsay atong mga binuhatan. So ang libro sa pinadayag, makaigsunan, naghisgot nga muabot ang panahon, nagkaduol na ang panahon nga ang iyang hukom ipakanaog dinhi sa kalibutan.
responsable ang matag-usa ka nato, mga kaigsoonan, mao nga ang atong kabataan, inay nga atong pasalidahan o dili maayong mga salida, atong tudluan sa prinsipyo sa Biblia nga mao gikan sa balaang kasulatan. God's law is the pathway to freedom and genuine happiness. Kung sundon lang ang balaod, mga kaigsoonan, mahimutang gawas nun. Ang balaod wala na gihatag aron na ay restriction nga di ta malipay, mga kaigsoonan. Gihatag ang balaod aron mahimutang malipayon. Kinsay magsigig tago-tago, mga kaigsoonan, magsigig tago-tago nga bisag pulis mahadlok ta kanang naglapas sa balaod. Pero kung sundon lang nato ang balaod, mga kaigsoonan, dili na agidid-an ta nga malipay, kundi gitagaan hinuntag kalipay nga magkinabuhi nga malipayon. Love always leads to obedience. Ang gugma muhatod gyud na ngadto sa pagkamatinumanon. Gani nag-ingon ang John 14:15, "If you love me, keep my commandments." Kung nahigugma mo nako, bantay ang akong mga sugo. Dili kay mutuman tagsugo aron makakuha tag favor sa Ginoo. Ato lang gipadayag ang atong gugma, mao nga magbantay ta sa iyang mga sugo. I obey God not in order to be saved, but because I am saved. Humana tag iluwas, humana tag ipakamatyan sa cross, natural nga unsa, mahimo tang matinumanon ngadto sa Dios. Ingon ang 1 John 2 ngon, "Now by this we know that we know him if we keep his commandments." Atong nahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi nini kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. Mailhan ta nga nakaila tag Dios, makaigsunan, kung matinumanon ta ngadto kaniya. Siya nga nagaingon, "Ako nakaila kaniya, apan wala magabantay sa iyang mga sugo, kinisya bakakon, o wala kaniya ang kamaturan." Apan na ay pagtulunan, mga kaigsoonan, kabahin sa grasya. Yes, na ang grasya. Grace and law are not contradictory ideas. Wa na sila magsumpaki, mga kaigsoonan. Ang uban mo, magunaw na ta nga naa na ta sa grasya, karon di na ta sa balaod. So atong tanaan, mga kaigsoonan, unsa ang grasya o unsa pod ang balaod? O nagbangga ba na silang duha? Dinita unas sa balaod. Unsa may rule sa balaod? Ingon diri ang Roma 3:20. "By the law is the knowledge of sin." Tungod sa balaod, makahibalota kung unsay sala. Unsa pag yun? "I would not have known sin except through the law." Wala unta ako makaila kung unsay sala kung wala pa ang balaod. So sa ato pa din, mga kaigsoonan, ang balaod maoy nagpahibalo nato og unsay sala. Dili unta ko makailag pangibog kun ang kasuguan wala pa magingon nga dili ka mangibog. Sa ato pa din, mga kaigsoonan, ang kasuguan sama ni siya sa salamin. Sa diha nga manamin ta, mga kaigsoonan, dinha nato makita kung unsay buling sa atong naong. So sama sa kasuguan, atong tanahon kung atong pagkinabuhi sibo ba, mga kaigsoonan. Sa salamin sab atong tanahon kung naay buling, mga kaigsoonan, dili ang samin mo ay mukuha sa buling. Dili nato inusnos atong naong dito sa samin. Ang kasuguan sa makaigsoonan, igo na siya nagpahibalo, dili na siya mukuha sa sala. Unsa man di ay, diri na punta sa grasya, makaigsoonan. Unsa man puning grasya. Ingon ang Ephesians 2:8 and 9, "Kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo. O kini dili inyong kaugalingong kahimuan kinigasa sa Dios, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo." So ang grasya di, makaigsoonan, libre, dili haguan. Asa gikan didto ra gyud sa Dios. So niya ang grasya, makaigsoonan, mercy, pardon, forgiveness, power, love. Walay bayad gihatag sa Dios, makaigsoonan.
Does grace do away with God's law? Tungod kay naa na ta sa grasya, ingon ang Romans 3:31, gibungkag man nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud, hinunoa, gipabarog nato ang kasuguan. So kay ilalom naman ta sa grasya, mga igsoonan, dili day mag-away ang grasya o ang balaod. Ang trabaho di ay sa grasya, mga igsoonan, nga sa diha nga kita nasayod, nga kita nakasala, kay nakita man nato dito sama sa salamin, dili man ang balaod mo'y mutkuha nini, kundili muadto ta ni Ginoong Hesus, kay tuwa dito ang grasya. Ang grasya mao ang pasaylo. Ang pasaylo wala sa sugo. Naa ni Ginoong Hesus. So ang tao nga nagrasyahan, mga kaigsoonan, dili masinupakon sa sugo, kundili ang tao nga nagrasyahan matinumanon og sugo. Samtang nag-adto mi sa Subic, mga kaigsoonan, sa una wala pa ni mauso ning mga equipments nga China. Surplus naman sa una, mupalit ka og heavy equipments kay construction man amo, at gyud mi sa Subic kay barato, mubid ka didto. So inabot nimo sa Subic, mga kaigsoonan, ang ilang balaod didto kay dugay man nagpuyo ang Amerikano. Unsay balaod sa Amerika sa karsada, maoy gidala din na, gipabilin gina sa Subic, bisag wala na sila. So kita nga gikan sa Mindanao, ga-drive gyud mi, mga kaigsoonan, pod abot didto na unsa ba nga wa magkakabalo kung sa balaod nila. Kay dito sa Subic, kung crossing gani makaigsunan, sa ato din eh, kung makauna gani ng diri, maghuwat gining pikas o kanus ang mahurot. Pero dito makaigsunan, mutabok ang usa, mupuli ang usa, mutabok ang usa, mupuli ang usa, di yun na musunod, makaigsunan. Musipyat gay ka nga musunod, na ay pulis naghuwat sa unahan. Umaunay balaod sa Amerika. Kita nga gikan sa Mindanao, makaigsunan, nagpataka, lang yun punta, kayo sa ato, okay man na. Padulong nami sa among tuyo, mga kaigsoonan. Natingala ko nga nagwangwang man ang pulis sa likod. Paghunong nako, nihunong po ang pulis. Giduol ko sa pulis, mga kaigsoonan. Ingon ang pulis, sir, na kay violation. Glibog ko kung sa'yo akong violation, mga kaigsoonan. Ngayon, para sa ako, tama. Ingon, sir, kung sa'yo akong violation, sir. Kapuyog minimisis, sinsya nga. Mauni ang imong sipyat dito, sir. Mauni ang mauna. Ingon, sir, mangayo lang kong pasaylo, sir. Kaya ako huna-huna, unsaon na lang kung wadto kong City Hall, imbis nga equipment akong tuyo, lisensya na lang inon akong tuyo, mga kaigsoonan. Kung grabe ginagong hangyo-hangyo, tabang na si Mrs. og hangyo, mga kaigsoonan. Niingon ang pulis, kay nang hangyo man ka sir, ako kang pasayloon, pero magbantay na yun ka sir. So kadtong pagwala, pagtikit sa pulis sa ako, mga kaigsoonan, motoy grasya. Kay kung balaod ang sundon, mubayad kog 2,000 sa City Hall. Pero kay nangayo mangkog pasaylo sa pulis, wa niya kuha akong lisensya, gigrasyahan ko sa pulis, mga kaigsoonan. Karon kay nagrasyahan mangko, supakon ba nako ang sugo dito sa karsadag utro, mga kaigsoonan? Dili. Ang tao nga nagrasyahan, mga kaigsoonan, dili masinupakon, kundili ang tao nga nagrasyahan, musamot pagyud Hinoon ka matinumanon sa balaod. Matthew 5:17, ayaw kamo paghunahuna nga mi-ani ako aron sa pagbungkag sa kasaguan o sa mga propeta. Ako mi-ani dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman nini. Kung ato ning ipadayon ang teksto, mintras nga naay langit ug naay yuta, walay pagkasayloan tuldo sa maong kasuguan. So naa pa may langit ug naay yuta, mga kaigsoonan, naa pa gyud ang sugo. Kay ang sala dili magagahom diha kaninyo, sanglit dili naman kamo ilalom sa kasuguan, kundili ilalom naman kamo sa grasya. Sa diha nga naato nang giduol ang atong sala ngadto ni Ginoong Hesus, mga kaigsoonan, wa nay gahom ang sala tungod kay gi-erase naman to diretso ngadto sa Ginoo og kalimtan ang tanan nato nga sala bisan pag unsa kadaghan. What does it mean to be under the law? Ang uban nagunahona nga kung mosunod tag sugo ilalom ta sa kasuguan. It means to be under the law as a method of salvation. Kung ato ganing yunahuna nga maluwas na pinaagi lang o sunod sa sugo, nga way
dili ta mo ngayog pasaylo na ginung Hesus maunay ilalom sa sugo. Mintras nga nagsigit ag pagkasala makisunan unya di nato pagkasayloan pangayuag pasaylo, nagpabilin nga ilalom ta ni ana sa sugo. Og ang sa diha pod nga magsigit ta og atong haguan ng atong kaluwasan, ilalom ta sa sugo, kay di kinahanglan nga magpinitensya ta para mapasaylo makisunan. Simple lang ang ipangayo na ginung Hesus. Muluhod lang ta siya mga eksunan, atong pangayoon ang grasya. What does it mean to be under grace? To be under grace means that I accept Christ's pardon. Receive Christ's forgiveness and I am filled with His power. Kung muadto lang ta, muduol ni ginung Hesus mga eksunan. Ang tanan natong mga sala mga eksunan, mapasaylo. The law reveals our need. Igo ragyod ni pakita ang sugo kung unsa nga klase sa sala ang imong pangayuag pasaylo. Mao ang Psalms makaigsunan ingon si Salmista David, ang kasuguan ni Yuba hingpit og makabag-o sa kalag. Ang purpose nga nung nga naay sugo aron ang tao magkinabuhi nga unsa, subay sa insakto nga pagkinabuhi. Ang pagkinabuhi nga perpekto makaigsunan, naaragyod na nato mabatnan pinaagi ni ginung Hesus. Kaysa diha nga kita makasala, mangayot nagpasaylo, makonsider na punta nga walay sala. Pagkanindot kayo makaigsunan. Sa dihang si ginung Hesus na nibisita sa Jerusalem ang kaigsunan, gisuway siya og sukod sa mga banggitan sa balaod. Gitistingan si ginung Hesus og unsa gitubag ni ginung Hesus. Ningon ang katawhan, mga leader sa church, ningon, teachers, which is the great commandments and the law? Magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Unsa itubag ni ginung Hesus og si Hesus, ningon kanila, higugmaa ang Ginoo nga imong Diyos sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong salabutan. Mao kini ang dako o unang sugo o ang ikaduha sulusama ra nini, mao kini higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok kasuguan o ang mga propita. Unsay giinag ang uban mga tao magbasa ni mga eksunan, muingon nga duha na lang ang sugo, gugma sa Dios o gugma ngadto sa tao. Kita nay magpasibo-sibo o unsaon nato paghigugma ang Dios, kita poy magpasibo-sibo o unsaon nato paghigugma ang tao. Apan wala magingana ang Dios mga eksunan. Ang tubag sa Dios igo ra siya nag-summarize sa napulo ka sugo. Tungod kay ang napulo kasugo gisulat sa duha kapapan nga bato. Ang pirmero hangtod sa ikupat nagasintro ngadto sa paghigugma sa Dios, samtang ang ikalima hangtod sa ikanapulo nagasintro ngadto sa paghigugma sa tao. Wala mawala ang napulo kasugo naghigugma ngadto sa Dios o gugma sa isig katao. Nga kung atong sumadahon ang napulo ang mga sugo magsunan, naghisgot ni og gugma. Kaya kung nahigugma ta sa atong isig katao, ato gid siyang buhatan og maayo. Ang napulo kasugo mga kaigsunan, gisulat gyud ni sa papan nga bato. Aron nga magpadayon og wala gyud katapusan. Kini siya mga kaigsunan, di pwede amen. Atong balaod dinhi sa Pilipinas, attorney si Gilad Kausab. Atong konstitusyon gikan sa panahon nila ni Andres Bonifacio, biak na bataw konstitusyon hantod sa panahon ni Marcos, pag-abot ni Cory, karon giplanuhan na sa nato nga usbon. Tungod kay atong pasibo-sibuan ang balaod, pasipasibo nato ang balaod sa atong panginahanglanan karon. Apan ang napulo kasugo makigsunan, gikan sa unang panahon, di gyud na mahimong obsolete. Applicable ra gihapon aron nga ang atong pagkinabuhi ninyo ang kalibutan malinaw. Keeping God's law doesn't put you in bondage, it takes you out of bondage. Dili ta mapugngan makaigsunan nga gimurag nga kanang naay restrictions, kun dili wala na hinoy restriction tungod kanuman makakinabuhi naman ta nga malipayon. Ni ang napulo kasugo. Unang sugo,
thou shalt not have no other gods before me. Ayaw pagbaton og Diyos nga lain gawas kanako. Kinsa man nga Diyos ang atong simbahon. Kadtong Diyos nga mo'y nagbuhat sa langit og sa yuta. Usahay na ay mga butang nga atong ipalabi na gani sobra ka sa Diyos. Kana Diyos-Diyos gihapon makigsunan. Usahay atong bahandi. Kwarta, guwapong balay hinungdan na di ta kapangalagad. Usana nga Diyos-Diyos makigsunan. Ikadawa nga sugo, thou shall not make unto thee any graven image. Di ka magbuhat og usa kalarawan nga linilok. Di na gusto sa Diyos nga maghago pata mga kaigsunan. Diretso na lang ta mo ampo ngadto kaniya. Ikatulo, dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova sa imong Diyos sa pagpasipala. Usahay may slide lang ta sa panitsagay may untag Jesus. Dili ing ana mga kaigsunan. Usahay magjoke ta mga kaigsunan. Gamiton na to ang Ginoo sa atong joke. Dili na pwede mga kaigsunan. Ikaw pat nga sugo, inumdaman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton apan ang adlaw nga ikapito mo usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios. So ang Dios nangayo og usa ka adlaw nga ipapahulay. Ato nang balikan unya makinsunan. Ikalima nga sugo, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron magkataas ang imong kinabuhi. Mauni nga sugo nga dunay saad makigsunan nga kung mutuman ta di ta musupak sa atong ginikanan taas-taas ta kinabuhi. Usahay atong mga kabataan among silingan na disgrasya makigsunan kay gingnan sa inahan nga ayaw lakaw di manggid patuo. Nilakaw pag uli kay namay naliyagan festival perting inom. Pag uli wa ka uli buwak ang ulo makigsunan. Kung nagpatuo lang sa ginikanan bagong graduate buhi pa. Kani nga sugo, dunay saad nga kung ang mga kabataan matinumanon lang sa ginikanan, duna siya taas sa kinabuhi. Dili ka magpatay. Gihatag sa Dios ang sugo tungod kay nasayod siya, muabot ang panahon nga ang pagpatay sayon sayon na lang sa tao. Dili ka manapaw. Gihatag ni nga sa Dios makaigsunan tungod kay nga numan. Makita nato ang problema sa katilingban, grabe gyud dinha sa panimalay. Di kontento og usaray partner daghanon gyud. Dili ka mangawat. Dili ka magsaksi bakap batok sa imong isig katawo daghan kaayong nasulod sa prisuhan. Naalin nagwitness nga bakakon tuag ton dito sa prisuhan. Dili ka mangibog. Di ka maibog sa balay sa imong isig katawo sa imong asawa sa imong isig katawo. Ang gusto sa Dios makigsunan, kontento ta kung unsay panalangin nga atong nadawat. Ug mauna ang napulo ka sugo sa Dios makaigsunan. Atong balikan ang ikapat nga sugo kay murag dinhi ta nagkaproblema tanan makaigsunan. Ingon diri, remember the Sabbath day to keep it holy. Six days you shall labor and do all your work, but the seventh day is the day of the Lord your God. In it you shall not do any work. For in six days the Lord made heavens and the earth, the sea and all that in them is. So, kaning ikaupat kasugo, naghisgot nga pahunungon ta sa atong pagtrabaho. Unsay rason? Tungod kay sa unong kaadlaw, gibuhat sa Dios ang langit og ang yuta og ang kadagatan. Atong balikan na unya, and rested on the seventh day, therefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Nganong atong bantayan ang ikapat nga sugo tungod kay si Ginoong Hesus sa iyang pagbuhat sa kalibutan ni pahulay siya sa ikapito. So asa man nga referensya nagsugod makingsunan balik ta sa Genesis kay dito man niya gibuhat ang kalibutan. Ingon ang Genesis chapter 2 verse 1. Nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niya mga buhat nga iyang nahimo. So sa ato pa ang ikaupat nga sugo nikuha siya og kutisyon gikan sa Genesis mga kaigsunan.
tungod kay ang pirmiro nga ni pahulay dili tao kundili ang Diyos. Wa siya mo pahulay kay gikapoy siya mga kaigsoonan, apan ni pahulay siya mga kaigsoonan aron isilibrar niya ang iyang pagbuhat sa kalibutan. Unsa pa yang gibuhat? Then God blessed the seventh day and sanctified it. Tungod kay niini, nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat o gibuhat niya o nahimo sa Diyos. The seventh day Sabbath given at creation was to be God's perpetual reminder of our roots. Gipahinumduman lang gid ayta nganong naa sa sugo aron mahinumdum ta mga kaigsoonan og asa tagikan. Nasayod ang Diyos nga moabot ang panahon nga malimtan sa tao nga naa di ay Diyos nga maglalalang. Unsay nahitabo ni atong 1831 mga kaigsoonan? Si Charles Darwin nagbuhat og libro nga walay Diyos nga maglalalang. Diba? Kita nga tao gikan tag unggoy. Musugot ba kay tamang kaigsoonan nga gikan tag unggoy? Nasayod na daan ang Diyos nga moabot gid ang panahon nga malimtan siya. Mao nga para dili siya malimtan, iyag yung gusto nga sublion ang pag-celebrate matag simana asa iyang pagkamaglalalang. Aron di gyud malimtan sa tao nga dunay Diyos nga maglalalang. Niya ang isa ka semana makaigsoonan, pito ka adlaw sa isang semana. Sa unom kaadgikan sa pirmiro hantod sa unom managsusama ra. Apan pag-abot sa ikapito, lahi ang gibuhat sa Diyos. Una, God blessed at gibalaan niya, gipanalanginan niya. Iyang gibalaan ang adlaw ng ikapito, unya ni pahulay siya. Tulok kabutang ang iyang gibuhat sa ikapito, nga wala niya buhata sa pirmiro hangtod sa ikaunom. God blessed the seventh day by making it an eternal sign of His powerful creation and infinite love. Gihatag niya mga kaigsoonan, aron nga unsa, mahimong timaan na to sa iyang gugma nga kita gigamaan kita niya o kalibutan o gibuhat ang tao. Kaning word nga sanctified mga kaigsoonan, pagbalaan, the same word gigamit sa kaminyoon. Kay ang kaminyoon balaan man, ang igpapahulay balaan sab. So sa ato pa, atong gamiton karon nga kanang i-compare na to, ang igpapahulay ngadto sa kaminyoon kay parehas man sila balaan. Pananglitan, dunay pito ka mga managsuon nga babae. Puro sila babae. Karon dunay usa ka lalaki ang iyang gipangasawa ang ikapito ang kamanghuran. Abot dito, gikasal sila sa simbahan, gipanalanginan sa pastor ang kasal, nahimo silang magtiayon. Pagawa sa simbahan, ang gusto mo sakay ang kamagulangan. Kay gusto siya nga siya'y makighanimon sa lalaki. Niingon ang lalaki, dili pwede, kay kung mukuyog ka na ko, wala tagibalaan ang atong panagkuyog, ang atong kaminyoon. Ang kinahanglan nga makikuyog nako sa honeymoon, kadtog yung nagibalaan mi dito sulod sa simbahan. Di pwede pulihan sa kamagulangan, di pwede pulihan sa ikaduha, sa ikatulo, hantod sa ikaunom. Ang pwede ragyod mukuyog sa kaminyoon, mao ragyod ang kapito tungod kay ilang pugkuyog, binalaan. Mauna sab sa igpapahulay mga kaigsoonan. Dili pwede nga kita'y magbuot. Kung unsay gitudlo sa Diyos mga kaigsoonan, kung unsang adlawang yung gibalaan, maugyod ang atong buhaton mga kaigsoonan. Ang pagbalaan sa ipapahulay naa na 2,300 years wala pa ang Hudiyo. Ako ba nagunahon na nga diha naman na panahon sa mga Hudiyo, panahon na nila ni Moises mga kaigsoonan. No, wala pa. Daan na sa Old Testament mga kaigsoonan naa na ang ipapahulay, gipalig-on lang panahon nila ni Moises. Gibutang gyud sa ikaupat kasugo ni ata sa panahon ni Moises mga kaigsoonan, yun sa pagpalig-on ang ikaupat nga sugo. Atong mahinumduman nga sila si Moises na himong ulipon sa Egypt sud sa dugay katuigan. Nagamatay na ang ilang kaluluhan, nalimtan na nila og unsay mga practices sa ilang ginikanan.
Pagano man ang Egypt mga kaigsoonan, apil ang ipapahulay na lintana. Karong gisugo si Moises sa Dios nga ipagawas ang iyang katawhan. Pagawas sa katawhan mga kaigsoonan, wa na kay nakadumdum og unsay adlawa ang ipapahulay. Ipagawas sila kay dalon ngadto sa land of promise. Dalon sila mga kaigsoonan ipagawas. So unsay gihimo sa Dios? Wa sila gidiritso og biyahe paingon ngadto sa land of promise mga kaigsoonan. Gituyok-tuyok sa sila dinha sa disyerto. Unsay gihimo? Wa may makatanom kay disyerto man. So di na gid sila magtanom. Ang gihimo sa Dios, gipaulanan sila og mana. So igo na lang sila mamunit mga kaigsoonan. Unsay instruction? 6 days you shall gather it, but on the 7th day, which is the Sabbath, there will be none. Sa unom kaadlaw, mamunit ka mo nini, apan sa ikapito, nga maong ipapahulay, wala. Ang mga matinumanon makaigsunan, punit sila. Ang instruction, ayaw pasubrahi, kay ang instruction, kanarag yung ego anang adlawa. Na may mga gahig ulo, mga kailang kauban makaigsunan, maniguro kay basig, ugma-wa na, kulag pagtuo sa Dios, pagka-ugma ang nagkuha og sobra, panus na. Pag-abot sa birnis, lahi ang instruction makingsunan. Dubliha ninyo pagpunit sa birnis, kay pagka-ugma, walay mahulog nga mana. Ang ubansad makingsunan, lahi, naalagi mahulog nga mana. Kada adlaw mana. So katong wa mamunit og dubli, nagpuasa pagka-abot sa Sabado makingsunan. So mauna gisubli-subli na sud sa 40 katuig sa silang tuyok-tuyok dinha sa disyerto kay gusto gid sa Dios nga ma-emphasize pagbalik ang igpapahulay mga kaigsoonan. Nasuko ang Dios sa kagahi gid nila kulo. Ngayon siya diri, hangtod kanus aba magadumili kamo sa akong sugo og sa akong mga tulumanon. Pagkagahi bagyod niyong ulo. Ang kasuguan gisulat gyud sa unsa? Bato mga kaigsoonan, tudlo gyud sa Dios. Kay ngano man para dili gyud malimtan og dili pwede ma-erase. Wa gisulat sa balas kay mapulihan ra mga kaigsoonan, ma-erase ra. Wa gisulat og papel kay masunog ra mga kaigsoonan, apan gisulat og bato tungod kay ngano man para gyud magpabili ni hangtod sa katapusan. Remember the Sabbath day to keep it holy. Nga nung remember man makiksunan. Tungod kay ni exist na 2,000 years ago. 2,300 years. Munang giingon na lang, hinumdum ito ninyo. 6 days you shall labor and do all your work. But the 7th day is the Sabbath day of the Lord your God. In it, you shall not do no work. The origin of the Sabbath is the Creator Himself. Dili sila si Moises mga kaigsoonan. Ang Dios gyud. The 7th day is the Sabbath. Ikapito gyud mga kaigsoonan nga di gyud na pwede ibalhin para sa tong birthday. Di na pwede. But the 7th day is the Sabbath day of the Lord. For in 6 days the Lord made heavens and the earth, the sea, and all that in them is, and rested on the 7th day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. The Sabbath was never an exclusive Jewish institution. Dili kay para lang ni sa Hudiyo mga kaigsoonan. It was given for all humanity. Para sa tanan nga katawhan. Ingon diri sa Isaiah 56, everyone who keeps from defiling the Sabbath, I will bring to my holy mountain. Kinsa gani unsa? Ang nagabantay sa adlaw nga ipapahulay, ako silang pagadalon ngadto sa balaan nga bukid. Asa man ang balaang bukid sa langit? Wala pa ni makaigsoonan. Wa pa ni mahitabo. O gimuon ko sila nga mga malipayon sa akong balay nga alampuanan. Kaya ang akong balay pagatawguman nga usa ka balay nga alampuanan alang sa tanang mga katawhan. Dalon na ay saad ni makaigsoonan nga moadto taglangit. Mga kinahanglan nga kining maong sugo magapabilin tungod kay kini gisulat gyud sa tudlo ni Ginoong Hesus. Kung atong basahon ang tibuok Old Testament makaigsoonan, wa gyoy atong mabasa nga dunay iyang katawhan nga nagsimba og laing adlaw gawas lang gyud sa adlaw nga ikapito. Gani ang Ezekiel 20 verse 12 nagingon,
Labot mausab, gihatag ko kanila ang akong mga adlaw nga ipapahulay. Aron mahimong usa katimaan, tali, taliwala kanako og kanila. Usa katimaan. Sa bukid nun, mga eksunan, klase-klase nga ranso dito. Nairanso ni Subiri, naapoy ranso sa silingan. Sa panahon nga maguba ang kural, magsagol ang baka, mga eksunan. Nganuman nga sa diha nga ma-repair ang kural, mailhan man nila kinsay tagiyaan ni kang Subiri ba ni or kinsay tagiyaan ni pikas. Tungod sa patik, mga kaigsunan. Mag-ilhanay sila kung kinsay asay ilang baka. Mausap ang Ginoo, mga kaigsunan, naghimo siyag sign between him og sa ato, mga kaigsunan. Mag-ilhanay ta ngadto kaniya, that they might know that I am the Lord who sanctifies them. Mailhan ta, mga kaigsunan. Magsuroy-suroy man ta niya kalibutan. Musagol man ta sa mga taong daotan. Mupuyo man ta o asan dapita, mga kaigsunan. Mailhan ta nga iyang katawhan. Tungod kay nga naman, na ay patik nga gihatag na to. Pinaagi sa adlong papahulay. Kaysa dihang muabot ang adlong kapito, mangita ta o simbahan o mualagad ta kaniya. So atong balikan, mga kaigsunan, gikan kang Adan, hangtod kang Moises. Wailaing adlaw ipapahulay. Dinhi ta panahon ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan, unsang adlawa ang ipapahulay. Ingon diri sa Luke 4 verse 16, og sa mihabot siya sa Nazaret, diin didto siya nagtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, siya misalud sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. So unsay iyang batasan, mga kaigsunan, matag adlaw papahulay si Ginoong Hesus musulod gyud og simbahan. Mayong ganitag nabatasan, dili kay kausalan siya nakatsamba og simba. Gikan sa iyang pagkabata, hangtod na lang siya nga ni dako, nagsimba gid siya sa adlaw nga igpapahulay. Unsay gisulti dinhi, mga kaigsunan, sa Marcos 2:7. Ingon diri, ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Asa paingon nagpapahulay para sa tao, dili para sa Hudiyo. Mao ang igpapahulay, mga kaigsunan, bisag unsa nga rasa kita gitagaan og adlaw nga igpapahulay. Samtang si Ginoong Hesus dito sa simbahan, mga kaigsunan, nagsigi siyag pangayo og mga masakiton. Naay mga buta iyang gitambalan panahon sa adlaw papahulay. Unya, samtang siya nagasingba dito, sigi siyag panambal, gisaway siya, mga kaigsunan, sa mga leader sa church niya itong panahon na. Ningon sila, nga no mani nga na si Ginoong Hesus ipapahulay man ron, nangayo magmasakiton. Unsay tubag ni Ginoong Hesus na gisan, it is lawful to do good on the Sabbath. Pwede ka manambal, mga kaigsunan. Mo bitaw nga ang Adventist nga hospital, bisag mo adto tag Sabado, open gid siya, mga kaigsunan. Kay pwede manambal ta. Unsay gibawal, mga kaigsunan, labor. Unsa man ang labor? Kanang atong panginabuhian. Muhunong ta sa atong panginabuhian. So bisan gani sa Ginoong Hesus sa iyang kamatayon, pag-abot na matay siya Bernes sa Sabado, naa siya ni pahulay sa lubnganan o pagka-Domingo na banhaw siya. Unsay giingon diri sa John 14:15, if you love me, keep my commandments. Sa Ginoong Hesus, mga kaigsunan, samtang siya dinhi sa kalibutan, nagbilin siya instruction kay nga ngadto sa iyang mga tinun-an. Yung siya, hapit na kumana siya namatay, padung na siya, musaka na po siya sa langit, mga kaigsunan. Mao nga, naa siya mga instruction. Kini siya nagpasantop kabahin sa kanang panghuna-huna nga ang ipapahulay natapos sa diha nga nalansang si Ginoong Hesus sa cross. Uban mo ingon nga wala na ipapahulay, dito ra kutob ang sugo, dito ra kutob sa diha nga gilansang si Ginoong Hesus. Apan niya ang gibuhat ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan. Iyang gi-briefing ang iyang mga tinunan. Unsay sulti niya? Iyang akong balikan, mga kaigsunan, ingon siya nga, magbantay mo kay mo abot ang panahon nga kamo pagalutoson. Niya, ingon siya diri, pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangaligiw, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Ingon si Ginoong Hesus, mo abot mangyod ang lutos,
ang inyo lang iampo nga unta sa inyong pagpamakwit dili unta matunong og winter kay winter pwede maging tugnawa or adlaw nga igpapahulay. Ang punto nga atong kuhaon din himang kaigsunan, kung wala na ang igpapahulay sa diha nga nalansang si Ginoong Hesus, ngano man nga nagbilin man siya instruction nga sama ni ini mga kaigsunan nga future pamanisya. Sa ato pa, wala di ay maapil o glansang ang kasuguan, nagpabilin pa di ay tungod kay nga naman sa unahan inikabot sa lutos na apamanda ay gihapoy, adlaw nga ipapahulay. Ang ipapahulay sa dagan sa panahon, wagyod mawala mausap mga kaigsunan. Niya ang mga basis nga atong basihan mga kaigsunan, mga referensya. Una, Bible. Atong i-prove mga kaigsunan nga ukon sa ipapahulay, wag gid na bulukso mga kaigsunan kay basig na usap. Gikan sa ato natunan, gikan ni Adan, hangtod ni Moises, hangtod ni Ginoong Hesus mga kaigsunan. Ato ning maklaro sa diha nga namatay si Ginoong Hesus. Niya dinhi ang nahitabo mga kaigsunan. Adlaw kadto sa pagpangandam. Unsang adlaw? Pagpangandam og nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Sa ato pa, human sa adlaw nga tigpangandam, magsunod ang adlaw nga ipapahulay. Og misunod ang mga babae nga nanguyog kaniya sukad pa sa giliya. Og ilang nakita ang lugnganan og yun sa pagpahuluna ang iyang lawas. Og unya na mauli sila og nangandam sila mga pamot og gihaplas og na mahulay sila sumala sa kasuguan. So sa dihang nakita na sa mga bay nga naplaster na ang lawas ng Ginoong Hesus, nanguli sila tungod kay adlaw naman nga igpapahulay human sa adlaw nga tigpangandam. Namatay si Ginoong Hesus, adlaw nga tigpangandam. Sunod nga adlaw. Apan sa pagkaadlaw sa nauna sa simana, sayo sa kabuntagon sa lami adto sa lubnganan. Dinala ang mga pahumot o mailang inandam. So niya ang sequence of events mga kaigsunan. Friday, preparation day, gilansang si Ginoong Hesus. Paghumansa sa Friday, unsay sunod? Saturday, Sabah. Sakto ang celebration sa mga Christian mga kaigsunan. Kanusaan na banhaw si Ginoong Hesus? Sunday. So sa ato pa, ang sequence sa igpapulay naa ra gihapon sa Saturday, naa ra gihapon sa ikapito nga adlaw mga kaigsunan. Sa panahon ni Ginoong Hesus. Ang Biblia sa New Testament naghisgot 8 ka teksto naghisgot og first day mga kaigsunan, pero wa gyoy naghisgot dinhi nga ang resurrection mauna ang ipapahulay mga kaigsunan. Naay lahi nga kahulugan sa pagkabanhaw mga kaigsunan, dili na siya igpapahulay. The Christ was given a symbol of a creation, na siya gihatag mga kaigsunan sa resurrection, na siya gihatag unsay symbol di ay sa pagkabanhaw. Ingon diri ang Romans 6 verses 3 and 4, wala ba kumo may balong nga kanang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Hesus, nabautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon. So ang bautismo di ay nagrepresentar og kamatayon. Sunod. Busa pinaagi sa bautismo, gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon. Aron sa maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa patay, pinaagi si Himaya samahan, kita usab magalakaw sa pagbag-o sa kinabuhi. Ang resurrection day makaigsunan, dili rest day kundili baptism. Nga sa diha nga kita gilubong makaigsunan, gilubong nato ang atong mga daotan nga sala, pagbangon nato sa tubigon nga lugnganan, maunay resurrection, bag-o natang binuhat, ang igpapahulay dili resurrection makaigsunan. Dinhita sa languages makaigsunan. In over 140 languages of the word of the seventh day of the week is Sabbath. Niya mga kaigsunan. Sa Greek, ang Sabado is Sabaton na siya, ikapito. Meaning, Sabbath or rest day. Ang Spanish mga kaigsunan, Sabado, kita nangupya man ta sa Spanish. So Sabado ang ato, meaning Sabbath or rest day. So, dinhi atong giklaro lang mga kaigsunan, kaya kung upalit ng Biblia karon, ang gibutang dito, Sabbath ra or rest day. Di na to, wat na dito nakabutang ang Sabado. Pero kung atong tanawon mga kaigsunan, ang Sabbath di ay, nga gibutang dito, that means
rest day kay gikan man ta sa Spanish makingsunan. So mao ni ang klase-klase nga sinultian 140 languages sa tibuok kalibutan. Mutudlo gyud nga ang Sabado mao gyud ang igpapahulay. Sa science makingsunan, sa Royal Greenwich Observatory na makingsunan sa England, mutudlo lang gihapon nga ang kapito mao gyud ang Sabado. Nausab man ang kalendaryo ni atong 1582 mga igsunan. Nilukso gikan sa 4 ngadto sa 15, pero ang sequence mga igsunan wa mausab ang adlaw. So sa ato pao wa di gyud kaduha-duhaan mga igsunan nga gikan pa sa panahon ni Adan ngadto paingon ngadto sa mga katawhan sa New Testament, Old Testament, maura nga igpapahulay mga igsunan. Gani ang mga siginong Hesus, ang mga tinunan, wa mausab ang ilang igpapahulay. Ningon diri sa Acts 17 mga igsunan, saya ni abot sa Tesalonica. Diin didto ang usa ka sinaguga kinsa man ni si Pablo. Ug sumala sa iyang nabatasan, si Pablo misulod niini og sulod sa tulo ka semana siya nakiglantigoy kanila pinasikad sa kasulatan. So dinhi makaigsunan unsay batasan si Pablo nagsige ni siya gwali. Nangita siya sa simbahan pag-abot gyud og Sabado ni singba siya makaigsunan. Sud sa tulo ka semana gasige siya singba ngadto sulod sa simbahan kay iya mang nabatasan. Ang mga tao ni sa diha nga giganahan ang mga tao sa wali ni Pablo makaigsunan. Nihangyo sila makaigsunan mao ni hangyo sa mga tao. Ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw papahulay. Nagwali si Pablo, giganahan man sila, niingon sila, pwede ba nga usbo nimo na imuwali sunod adlaw papahulay? Kung giganahan ang mga tao makigsunan, wa nganong wa man sila moingon, pwede ba usbo nimo ugma? Nganong wa sila mo request nga ugma pabalikon si Pablo tungod kay way singba pagkaugma. Ang sunod igsisingba, sunod na pod adlaw papahulay. Og sa pagkasunod nga adlaw ang papahulay, hapit ang tanan na nagpuyo sa syudad na nagkatigom aron sa pagpatalinghog sa pulong sa Diyos. Nanganha halos ang entero syudad sunod na adlaw papahulay tungod kay giganahan sila sa wali ni Pablo. Sa Revelation makaigsunan, naghisgot na po ni og Lord's Day makaigsunan. Ingon ang Revelation 1 verse 10, I was in the Spirit on the Lord's Day. Ang giunahuna sa kadaghanan nga ang Lord's Day mao ang Resurrection Day. Atong pasultihon ang Biblia makaigsunan kung ang Lord's Day mao ba ang Resurrection nga first day or ang Lord's Day mao ra gihapon ang Sabat. Tulo ka teksto makaigsunan, Matthew 12 verse 8, for the Son of Man is the Lord even of the Sabbath. So ang Sabbath mo yung Lord's Day. Therefore the Son of Man is also the Lord of the Sabbath. The Son of Man is also the Lord of the Sabbath. So sa ato pa ang Sabbath dinhi sa creation sa Genesis makaigsunan. Pag-abot sa pinadayag, gitawag siya og Lord's Day. Why lying Lord's Day nga gidescribe dinhi makaigsunan, mao ra gihapon ang Sabbath. Ang Revelation makaigsunan 14 nagingon. Ania ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan, sa mga nagbantay sa sugo sa Dios og sa tinuhuan ni Ginoong Hesus. Kini naghisgot sa ulahing mahitabo niya sa kalibutan nga din ang iyang katawhan lutoson. Lutoson tungod sa ilang pagbantay sa unsa kasuguan. Unsay gitangbag diri makaigsunan? Antusa lang, here is the patience of the saints. Ania ang pagkamainantuson sa mabalaan. Unsay kinaiya sa balaan sa katapusang mga babanahon makaigsunan? Nagabantay sa sugo sa Dios. Ang makatauhan nga balaan nga pagatawgon sa katapusan matinumanon og dili masinupakon sa sugo sa Dios. Atong isummarize makaigsunan, the Sabbath given at creation. Dito pa nagsugod. Given at Sinai, panahon sa ni Moises, gihatag. Keep by his people,
Panahon sa Old Testament, mao'y gisunod, mga kaigsoonan. Misan si Ginoong Hesus iyang batasan, mga kaigsoonan. Ang iyang mga apostoles mao gihapon usara ka adlaw papahulay. Unya kini mahimong inaitsayn sa iyang gahom ngan ni kanato, mga kaigsoonan. Ug bisan gani dito sa langit, mga kaigsoonan, maura gihapon ang igpapahulay. Atong mabasa sa Isaiah 66, 22 o 23. Niya ang gingon. Kay ingon nga mga bag-ong mga langit o bag-ong yuta nga akong pagabuhaton. So wala pa ni mahitabo, mga kaigsoonan, ha? Bag-ong langit o bag-ong yuta, iya pang pagabuhaton. Magapabilin sa akong atubangan, miingon si Yuba. Mauman magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. Mahitabo nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, o gikan sa usa ka adlaw nga ipapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Jehova. Bisan sa bagong langit o bagong yuta, mga kaigsoonan, naa nagpabilin ang adlaw nga ipapahulay. Kaning atong gihimo karon, mga kaigsoonan, practice lang ni para musibo ta dito sa langit, mga kaigsoonan. Kay usara gihapon ang adlaw nga igpapahulay. Siguro kining maong mga kamaturan nga inyong nadunggan, mga kaigsoonan, bag-o kabalo ko nga bag-o gini sa inyo, mga kaigsoonan. Apa nasayod ko, mga kaigsoonan, nga kamo duna say desire nga musunod gayud sa Ginoo, mga kaigsoonan, ug kini nga kamaturan di pwede nga amo ning pugngan, mga kaigsoonan. Amo gyud ning pahibalo, mga kaigsoonan, kay tungod kay gusto sad namo nga ang atong igpapahulay maghiusa ta ni ana hangtod pangadto sa langit, mga kaigsoonan. Ang igpapahulay wala gyud mausab, mga kaigsoonan, nagpabilin hangtod sa kanturan. Sa dili pa kumutapos, mga kaigsoonan, usa ka sugilanon sa usa ka tawo, usa ka libro, mga kaigsoonan, ni Leo Tolstoy. Ingon diri, how much land does a man need? Unsa kadako ang yuta nga ginahanglan sa usa ka tawo? Sa sumaong libro naghisgot ni sa usa ka mag-uuma, mga kaigsoonan. Nasa yutaing luna, ang iyang luna igo na makapakaon sa iyang pamilya. So hunahuna niya, kontento na gyud ko kay mabuhi naman ko niining akong uma. Apan usa niya na kay gayon, usa ka dato nagbalita sa mga tao nga mahatag siya gyuta. Ingon ang maong tao, ingon siya, okay naman ko ani, pero naay panghatag ako gyung dawaton. Asa pa kaan ang mudako akong yuta? Mao niadto siya sa maong dato, ingon siya, senyor, tinuod ba nga manghatag kag yuta? Ingon ang dato, tinuod. Unsa may akong buhaton ka para maka abil ko ni ana? Ingon ang dato, simple ra gyud kaayo ang imong buhaton. Ang imong buhaton isubang gyud sa adlaw, muugbo ka og muhon, maunay sinugdanan sa imong yuta. Ituyok nimo ang mohon palibot, kinahanglan nga inigsalop sa adlaw makabalik ka sa imong pirmiro nga mohon. Sa diha nga ang tanan nga imong matuyok, imuha na inigsalop sa adlaw. Ningon ang maong tawo, makaigsoonan, perting sa yuna. Ugma musayo gyud kog mata. Tuod man pagkabuntag, dagan siya, makaigsoonan, ugbok siya pirmirong mohon. Daga na po siya, tanaw siya, pagkalayo-layo sa patag, abuton ko gyud kay para ako ning patag. Dagan siya, makaigsoonan, ugbok siya, tanaw niya, udto-udto na init na sila, way kapoy. Kita siya bakilid, di siya di po maayo, patag ratanan ako sa nang bakilid. Subida siya, makaigsoonan, subida, ugbok na sad siya, iya na sad tong bakilid. Pag-abot niya sa ibabaw, makaigsoonan, na may suba, perting kapuha. Kasiya mas nindot pa yun, og na ay suba. Daga na sad siya, makaigsoonan, kay gusto niya itabok ang iyang mohon dito sa suba, aron na siya suba. Ugbok siya hapon na, makaigsoonan, tanaw niya, layo pa yun ang katapusan ng mohon. Ingon siya, kaya pa ni ako ning daganon. Dagan siya, makaigsoonan, kay gusto siya nga mubalik sa pirmiro nga mohon. Apan pag-abot niya dito, makaigsoonan, natumba siya ug namatay. Ang pangutana, mga kaigsoonan, unsa kadako ang yuta nga gikinahanglan sa taong patay? Pero tira yung gamahaya, mga kaigsoonan. Usahay ang atong lawas, patay-patayo na to sa trabaho.
Di na gusto mo pahuway, mga egzonan. Gani, mag-drive ta, magkaon, di na lang ta muhunong kay maapi kita sa oras. Bisan sa panimalay, mag-overtime ta, mga egzonan. Halab na ang bata, nagpadidi, siging tawag, nagatubang ta o computer, mga egzonan. Kay di ta gusto mo pahulay, kay kung mahimo, tanan adlaw ato yung trabahoan, mga egzonan. Mahadlok ta, mapahulay, kay basig mapasmo ta. Mahadlok ta, muhunong sa itong trabaho tungod kay nagunahuna ta nga kulang, kulang, kulang. Nalimot ta, mga kaigsunan, kung kinsay tag-iyas panalangin. Nalimot ta nga ang Diyos mo'y tag-iyas sa tibok kalibutan, mga kaigsunan. Wag yoy imposible, isa lang ang gipangayo sa Ginoo, usa lang kaadlaw nga ipapahulay, nga sibo sa balaang kasulatan. Siguro kita gikapuya na sa paningkamot, mga kaigsunan, pero atong hinumduman nga kanang panalangin, mga kaigsunan, naaragyod na lamang kung unahon lang yun ato ang Ginoo. Di gyud ta mapasmo, mga kaigsunan, kani mga Adventist nga nagpalibot ninyo, mauni mga saksi, mga kaigsunan, nga wa gyud mi pasakdi sa Ginoo. Among negosyo, ining abot sa birnis, half day rin ang mga kaigsunan, papaulio na namo among trabante. Ang uban mo ingon kasayang, kung ipadagan pa lang ng dump truck, ipaandar tang bakho ng Sabado, dako pa og income, no? Di gyud sayang, mga kaigsunan. Kay kung nawadaan tago sa kaadlaw, ang Ginoo pwede gina ipuli sa laing adlaw. Pwede ta panalanginan, gikan sa Domingo hangtod sa birnis, mga kaigsunan. Mauna nga dita kinahanglan nga mawili sa usa ka adlaw. Ang gipangayo lang yun sa Ginoo, makigsunan. Ato lang ipakita ang pagkamaunungon, makigsunan, kato sa iya. Dita mabalaka, bahalag, unsay, may tabo, makigsunan. Tungod nga naman, na ay Ginoo mo provide sa ato. Naa siya, makigsunan. Maunga akong auhag, makigsunan, dita mabalaka. Karon atong natunaan ang bag-o nga kamaturan nga na sa inyo. Nasayod ko sakit ninyo ning dawaton, mga kaigsunan. Apan maugyod ni ang kamaturan. Ugma sa gabi, ako lang hangyo, balik ta. Kung gusto mo masayod, ngano nga daghan ang Domingo kaysa Sabado, mga kaigsunan, nga kung basahan ang basahon ang Biblia Sabado man kaha, ato nang mahibal-an. Naa gihapon sa libro sa pinadayag. So mauning anining kagabion, makaigsunan, ako nagatuo nga kita karon dunay handog nga musunod gyud ngadto sa Ginoo sa insaktong kapalayan. Kung kanang handom, pwede ba ato nang himuon pinaagi sa pagbarog atong araw ano hinungod tong pagampo, makaigsunan. Manindog ta alang sa pagampo. Labing gamhanan nga Dios nga naas sa mga langit, nini nga kagabion, dako among kalipay nga ikaw naghatag kanamo sa kaygayunan sa pagtuon sa balaang kasulatan. O karon na abli ang among hunahuna kabahin sa kamatuoran sa adlaw ang ipapahulay. Bugat kani kanamo dawaton tungod kay bag-o kani alang kanamo. Apan nasayod kami o Dios nga ikaw magapaluag sa among kasing-kasing. Tungod kay nasayod kami nga daghan kanamo karon adunay handom nga mosunod gayod diha kanimo. Tabangi lamang kami, Amahan, sa pagdaog sa among desisyon. Tungod kinasayod kami, Amahan, nga ikaw dunay handom nga kami makikauban niya ng langit nga imong gitagana. Palihog, Amahan, ikaw magaligon ka namo. Tabangi kami, ikaw magdasig ka namo nga mumbubalik pa kami sa sunod ng mga gabi aron among makumplito kung unsa ang kamatuoran nga no nga daghan ang nagsingba sa Domingo kaysa Sabado. O kini nasayod kami nga naakini sa pinadayag. Maungan ining kagabion, samtang kami magpamauli, puna kami sa panalangin. O kining tanan among iuli ang dungog, himaya di kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Requesting everyone to please be seated. For our closing song, let us give the time to the Bislig Church Choir.